Uy! Buksan mo rin! Uy! Kamay! Kamay! Uy! Gad! Gad! Okay. Ikaw si SG Tibor Bay? Sir, yes, sir. Ah, yatis ra? Iyawag salud mo rin mag-iswawan sa init? Sir, no, sir. Taysa. Murag. Gipo ano yung mga style mo sa gwardiya ka di? Sir, kursa, sir. Giga. Gaduha mo ko nimo bay mura magtupong mga baga mo mura mag kana gisuog kag kabaong. Sige. Deporte ka dawaton, tistingan sa tika, kuligbado bagig ka, isip usa ka security ka. Ug kamao bagig ka, really. So usa ka gwardiya. Man, ready na ka? Sir, yes, sir. Sige, ready na jud ka. Sir, yes, sir. Balotong! Na! Ikaw sa pahinga! Na! Ando! Brok! Harap sa kanan! Brok! Harap sa kanan! Brok! Brok! Harap sa kaliwa! Brok! Very good. Kana may gwardiya. Testingan pa ng pailain. Yes, sir. Thank you, sir. Hindi ka, gwardiya. Naong pelandaan, kadlo ka na. Kan tatakda. Good. Anda ka sa loob. Good. Saan ka mahamag mo ka? Nag-alimang ka, sir. Hindi mo likay ka. Uy, sir. Di na mausap, sir. Sige, balik. Sir, yes, sir. O, sige, padayan ta. Yes, sir. Lakad patakda. Good. Tika. Yan nanawag kung cellphone ha, kusang tubagon. Padayon ng sa kaliha. Oh, hello, sir. Di ako sa opisina, sir, kay di ako kay training guardia para to deploy nga dito Marawi. May nito guardia kay isu gidignaw. Ate, kahit ini guardia gipon gidlawas. Guardia gigay isu kayo. Di ba ko guardia, sir, kan guardia, sir, hindi ka mahaya. Oh, yung training sir, gisakto yung training, telikon guardia ha. Ay, galing guardia, sir. Telikon kayo. Sa liga nyo naman, guardia din kayo. Oh, sige sir, may problema na sir, ganang tawag na pagbalik niyo mo sir. Uy! Sir, mali! Uy! Kamay! Uy! Taki na guardia! Ako!